Pisti kang buanga ka. Tapulang yung ka, wadyo kay pulos. Masay mabuhat na ko. Wakit ko yalin. Nya, mao na lang. Bahala na. Mao gani, dugay na tayo ngani. Mapagid ka na anad. Mao na, diya ka maayo. Supo. Tanawa, ang imong anak. Natakdan sa imong pagkatapulan. Naniguang na walay pangandoy. Pistiya ka, hawas ako tubahan. Iku karon. Ya, so, sugda na ito. Kanang order? Ano ang ginahani mo? Good morning, Stallone! Morning! Dito bigo sa kalapad niya, Big. Pwede po mo bilang ng tubig. Tela, oy, gubon man mo akong adlaw. Tindahan ni restaurant. O wa ko mahatag na tubig sa inyo. Sa'yo pa kasi buntag magtagay na mo. Hoy, ay pagbuot, kaya di na yung kwarta mong panginom. Ay, stinilas butilyaw man, Nibi. Huy! Kaya ta. Saman! Natuwa ka di ko manumbag, babay? Sige ko na, be. Dili na masuko ni Musit. Dala, papalita ko magic sarap, be. Relax, di mo binangan nanay. Kami ito mong ipalit, eh. Ito na bayan, oh. Keep the chain. Ha? Keep the chain. Kuwang maganin ni og tres. Yan na lang, God. Sige na, ano eh. Unya ko no. Inana para makainom na sa gong. Wa nga gabi eh, bay wa yung ginom nung yun sa akong baguli. Pag mata na ko nanagod ko sa labanan sa silingan. Ako pud gabi eh, no. Hupmugi ko. Punog suka ang dugan dito ko tuog sala. Wa pala ginagaway silang papa. Di ko kamatay. Noon sa katingan na nagilak man ka. Ang ninyo, gihawa, nilakaw. Di pa sa buti mo. Ikawat. Kung kawat mo sa tutim tumali. Dili! Nakita sa mga bata ganina nga abli ang gate sa kapilya. Wala na dito ang ninyo. Napay footprints sa ninyo. Sama na na kay. Katiguang na nimo tuo pa kay ngana. Kuha ka sa tagay oh, satso. Kamo, mo ang gilayasan ta sa ninyo. Mauwa na kita maabting grasya din he. Maong samok na kayo ng lugar tungod sa mga tao nga parehas ninyo. Mga demonyo. Oh, asa man kapadong? Ako atuon si Father. Basin pa lang masugot. Bisag na puno sa demonyo ng lugar. Kung napilm sa miyani, wami gibuhat. Sula ni nilay. Mga demonyo lay ko no. Bursa mga kinsa. Ba? Uy, ano ka? Kung sure di abog so, uy, Ano ka eh? wag yung kakinig do. Pagklaro ba mo kung binuangan? Wa. Nag-inom tayo laboy nga to sa Pikas Barangay, gabi. Puto na na to do, para makulay na to eh. Wala. Kan pa na? Pagkatunga. Usus na. Sige, tambay ta. Diyan. Ingon sila ba? Bisag kinsa ko no. Sa unsa oras sa.
pwede makasuot sa balay sa Ginoo. Isang ginsa. Ay gandado nga. Saan mo nagsuot na to diyan? Yawa ra ba ta? Di ka pwede nga ra. Huwag sa ginsa gila da. Ito ba? Dapat pwede tamo suot. Sige. Hindi na lagi. Pagsan lang kamay. Tam, ano siya? Nani favoritism? Ako nang pirmi, kung hindi malas. Malas ba? Uban mo gani, wa mo gani panginom. Berti tayo Pero bitaw ba? Sa kadaghan akong giyang nyo, ano niya? Sa kadaghan akong giyang nyo. Wow, man lang dyan, bisag usa. Bisag usa man lang. Wag yun mo. Tripping nga sa tuloy. Ano day, kamu saan ganyan? Naman po, friends. Old school. Kabawan ako. Godoles, mutigas sa puso. Pitsenyor, gran masaulo. Godoles, mutigas sa puso. Ako ba yung pitsen? Ako sa suya. Yung na, tindihan na doon po. Godoles. Ay, piste, kinumdum na ko. Kaya tabogs, may bawaan ni sa barangay. Patay ka. Gusto mo na nato? Ay, sigsaba di, nauna ko dali. Ay, awa, ay, buwasan ko. Ang mga giotong. Kung rin nagkausa ninyo? Asa niyo butang santo? Di kayo mamusulti. Masyagit siya ko. Huy! Hala! Gusto juga makatilaw sa. Gusto na. Sa tinuod, wami kay bawa asa kung sa among buhaton. Buya na, Bugs. Asa niyo butang ninyo? Kung may problema ron, kaya wami kay asa. Huwag napatos balay, makita ano dato pag matanaw ganina. Kasi makatabang ka nang So kayo doon pare. Pare, di mo kayo tumori. Maong ka ng suwayan. Mas may namudul ka sa pare kaysa ato ka sa pulis. tabogs. Sige. Pero, kayo, game be. Ika istorya. Bawali ka mo ang sa? Na? Padre, unsa man gining nahitabo niya sa mua? Gisilutan na bagid mi sa Ginoo. Ako, nawad-an na jud ko paglaog nga matarong pa ning inyong lugar. Kibaw kung sa kasamok diri. Ang kadaghanan, nawad-an sa jud og pagsalig. Apan ang tanan, may kapasidad magbag-o. Maghuon nilang kaugalingon. Di ko mutuo nga gisilutan mo sa Ginoo. Wa ta kay baw. Basi paday kaning pangitabo ituyo ni sa Ginoo aron kanunay ta muduol niya. Nganong kinahanglan man nga mulakaw gid ang santo ninyo? Para nako, wa dito milakaw ang santo ninyo. Gikawat to. Ano? Ang problema, wa jud mo atiman sa inyong barangay dire. Bisag CCTV wala. Unsa na to pagkakita sa tinuod nga panghitabo? Angay buhaton na ni iampo og samot sa Ginoo kani panghitabo Mantag mo balik na ang ninyo. Oh. Padre, buhaton na mong tanan mo, balik lang siya. Bitaw, buhion na mo ang komunidad diri, Father. Dasigo na mo ang mga tao mo balik sa Ginoo, muuli lang ang ninyo. Kana, maayo gyud na. Basta istorya ra pud ko to ba? Dili, Padre, oy. Dili. Maghugpong mi, aron mabag-o ang tanan. Unya, ang mga bata, among awagon nga muduol sa Ginoo. Di ba mga silingan? Mao jud. Yes, Mao jud, Father, yes. Sa pagkakaron, ang mabuhat ra jud nato ang maghuwat sa milagro nga mabalik ang santo ninyo. Sige, Padre. Salamat. Father, kasi pwede ka na mas Padre. Sige, sudta.
Unsa man ko'y kaalaga ninyo? Ako dahil si Social Father. Naisulti ninyong duha, si Bog o si Tom. Kaila ko ninyo. Tingnan. Ano, kuman? Saman, sulti mo di. Kalma lang day. Sige. Sulti ko na ko ninyo. Ingani mo Father. Kubog kay mi gabi. Ya. Kami gid duaan ang ninyo. Asa ninyo gida? Wala karon ba dahil? Wala kibawasan na mong gibutang. Kita biya mo unang kadungog mo kung sa to ka importante sa mga deboto diri. Nabalaka ba jud ang mga tao? Ako ginagid ni kibaw pa dito sa mong buhaton. Suwi ka ninyo papriso. Hala sige. Nagtuo ko ang Ginoo works in mysterious ways. Bas hindi ay mao pa ng pangitabo ang makapabalik sa pagtuo ngadto kaniya. Busa ato ning barugan ang gituhuan nga milagro. Sa pagkakaron pagitaa jud ninyo. Sige Father. Sige, Father. Ang santo ninyo.